Manyana habit. Grabe mga ka-ignition no. Usa jud na sa mga sakit jud sa mga Pinoy bahantod karon kanang gitawag nga manyana habit. Kanang mayon bitaw kagaon niya ani. Sa kaya pa nimo buhaton no, di mo gihapong ipaunya or ipaugma. So mayon buntag mga ka-ignition no. So karon adlaw na pong Miyerkules no, December 18, 2024. Og ika-18 na to nga daily vlog sa long form video from December 1 tama na ni 31 kung makaya na to no. So thankful ta kay consistent gyapon ta sa tong pag-upload ug pag-create og mga content. Kanang manyana habit mga ka-ignition no, kanang maingon tag ugma na or unya-unyaon pa nato tong dapat buhaton ta karon is syempre apil pud ta na biktima pud ta na no. Kaya di man jud sa tanang panahon nga kugihanta na joy panahon nga kapoy na joy panahon pud na laay or wa joy gana. Pero kana sa ato pud nang adlaw-adlaw pud na gilabanan kana siya nga challenge kanang gitawag nga manyana habit kay kita mismo ana maka-feel pud ingana no. Labi na sa tong pagbuhat og mga content no. Labi na karon nagbuhat tag content sa adlaw nga Miyerkules, December 18. Kapoy kaayo, laay pa jud kaayo no. Napatay giswat-suwat rin gibuhat. Laay jud pero kay naman tay goal. So dapat yun nato na siyang ma-overcome na challenge kanang unya-unyaon pa nato, no? So kana sa di lang ako naka-experience anak mga ka-ignition no bisag kamo ka-try pod anang gitawag na manyana habit kana lisod jud ko kay na siya no. Sayon na kay ni istorya ba pero sa pagbuhat lisod kay na. So usa po na ka-challenge sa inyo ha mga ka-ignition kung namoy gusto buhaton, kung namoy goal diha, namoy dream nga wa pa nyo nasugdan, karon yun ang gisugdan, then dapat consistent pod mo and malabanan yun ang gitawag nga challenge sa kakapoy og dili nyo mabuhat kanang gitawag na manyana habit. Kaya daghay Pilipino yung anak mga ka-ignition. Bisag makaya pa gani, sige rag higda-higda no, sige rag cellphone, sige rag TikTok, YouTube ug Facebook. Hantod napildi siya sa kanang gitawag na time, taas na kay nilabay na time ug gihapon siya kasugod sa iyang gusto unta na buhaton. Kay natigbabaw kanang gitawag na unya-unya or ugma-ugma na lang manyana habit. So kana siya unta inyo nang ma-overcome no karong 2025 kanang gitawag na manyana habit. Kung ikaw na kay mga gusto buhaton o mga plano sa kinabuhi bisag unsa pa na imong gipangbuhat sa trabaho bisag asa dapat pildihon nimo imong kaugalingon sa kanang gitawag na manyana habit. Okay, so karon mga ka-ignition na akong balikon December 18, 2024 Miyerkules og mahuman na pod ang klase sa mga bata no. Kita bisig hapon ta karong bakasyon o tay bakasyon kay daghan tay pangbuhaton mga ka-ignition para sa 2025 no. So unta kamo pod inyo pod na siyang trabaho una inyong gusto buhaton o inyong mga plano sa kinabuhi. Okay, so kana latong video karon ng ka-ignition no, may buntag sa tanan og may pagmata amping ka karon nga adlaw. Bye.